Karon kay pista man sa Victoria. Sauna magsugat matag kanang Nay manghatag. nay manghatag pagkaon. Oh. Karon kita nay mosugat og pang manghatag. Apil gyud po. Correct. Apil gyud po kog linya na. Maguna tagkaon na. Kita manghat. Linya gyapon siya. No, ikaw bi wala gid ka mo. May pagdila ka manghatag ulit ka mga. Manghatag ta sa lain tao di sa laing naong. Tanaw din mo dili taw. Kalain na nang naong nga. Tao pa na. Kagan, manok pa to, nay litson ay. Salamat kayo. Nagka-resort yun. Dahan ko na. Piti. Dahan ko na nagka. Ano? Hindi, adik tadi. Nanawag na. Nagyaw-yaw na mga gal kay di ko na doon. Happy Pista Victoria! Karon kay pista man sa Victoria. Sauna magsugat matag kanang Nay manghatag. nay manghatag pagkaon. Oh. Karon kita nay mosugat og pang manghatag. Apil gyud po. Correct. Apil gyud po kog linya na. Maguna tagkaon na. Kita manghat. Linya gyapon siya. No, ikaw bi wala gid ka mo. May pagdila ka manghatag ulit ka mga. Manghatag ta sa lain tao di sa laing naong. Tanaw din mo dili taw. Kalain na nang naong nga. Tao pa na. Di wala may apil na, bro. Tao dai mo. Pilin ta. O kamo kay tao. Matay, ang tanang tao naghikog. Nagsunod na pod ni sa imo. Aw, tao mo. Lobial ron sa Lobial ron sa- mga gan. Sauna manugat ratap. Karon kita nay manghatag. Tuloy na na. Magtikas-tikas pa ganito sa una, kadubol-dubulo na to. Oh, rak. Ginagawa lang Manok. Manok og pansit. Pansit. Mga gan, kaya sauna mo na yung mga hawad sauna manugat o kanang mga sudag kanon. Karon kita nay manghatag. Wala. Sabot na litson na. Sino ka mo dito? Dapo, may bisag limar gino. Lima ka buhok na po kami dito. Dito de kamrot ka ng taga sa poso pa na na. Karon kita nay manghatag. Dede laliman. Manghatag na ta. Mga gan, mabusog na siguro sila ani. Kabaga napukunog na og di mabusog. Butan na sa dinas mo. Nga. Dahil yun, oy, pansit naman lagi nagmanok. Malagi litson. Laksan po ka mga tao ban. Napayaw, magyaw-yaw, lain nagparata na silang napanghatag. Oy, nagpuha silang hatag. Ah! Napay magsugat rin. Mabusog ng gutom man oy. Busog lang gigutom mo. Kana boy tagani mo gani kaya mabusog. Di ay, nasige naman ganit pangayo. Mga perong koroblin niya to. Mga perong koroblin niya dito. Grabe, karon pag kana mo mga hatag mo apil paglinya. Mga hang. Oy, gutom kayo kabot dito. Kay init. Kaya apil paglinya. Angang. Mga agaw, larga na ta. Ato na ta sa Victoria. Asa tamo ko yung taog? Procession. Procession. Ko yung taog prosesyon. Yes. Kana ta. Paapil tag dekorasyon para makadaog ko ta. Grabe design maraa to. Yan daw. Grabe design ng maraa. Tapos. Grabe. Para gwapo. Ha? Parisan sa gwapo. Okay kayo. Mo ganun gwapo bre, gwapo gi mausong tao. Kalo sa siguro. Kalo, ayog mo to yung sumbanan sa kagwapo, matay di panimang daguma. Nasuya kay batik masag no. Muna sumbanan ka gwapo, maghikaw ko. Ala, andar na tong butbut. Mga araw, naandar na. Mga ganto si Agamar dyan dito pikas. Go! Matay namin ito naman tarang gapulo naman tao sa tatip. Naunsa naman tane? Pre! Nga nung nga magkapayong Jesus kadako na magsilang sa adlaw, pre. Mao di ay! Ah! Sa mga gwapo rane! Ano na kasayon? Music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. Island life and the vibe is right. We're dancing in the street till the morning light. Sweet music. Sweet, sweet music. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet.
May kayo mo sa'yo, to amigo, gwapo kayo. Ako kanta. Okay. Sige na, atong luyugan ba? Atong luyugan sa imong pagkabatis now. Island life and the vibe is hot. We're dancing in the street all over the rough. Sweet music, sweet music. From Kingston town to Montego Bay, from white sand beaches in the north, we say sweet music. Give me sweet music. Balik ka na, Jay. Dali. Jay. Balik siya ba? Ano sa landong? Iniwagan na to sa simbahan ha. Mga gaon, abot ta, mga sugod tag panghatag. Iyatag na niya mo. Yatag sa nakabudoy! Iyatag ang budoy mo. Mga gaon, manok para to, nailitsyon ay. Salamat kayo. Salamat kayo, Kadaril. Grabe mo. Lechon. Nagka-resort yun. Dahon ko na. Piti. Dahon ko na nagka. Ano? Naijot. Ang gibo. Hindi ka na ba? Yay! Ala! Yay! Ibang lamay raw. Naglabi. Patay ka. Ano? Good. Ay sama. Bakla drama, bahala na ng pambot. Bahala na ng pambot. O, bahala gumamit ka daw sa pambot. Taray. Jimmy, gumamit ka daw sa pambot. Ay. Di ka ulit. Nangatag mo, takabingan nung. Buwan na mo ka. Guto ba? Let's pa kantor, ilatua ito yung hatag sila, mga hatag tuwa. Oh, ganyan. Bali ba? Lapatay mo na! Nine! Again! Dito ko. Daog ta mga gaon. Ikaw, ang ano, usap ni mananap pa. Mamin siya, mamin. Bless. Ako na tagak eh. Salamat po. Salamat. Daragaw, daog na tagaw. Congratulations na berat lat. Mo na ni live. Kuya mo nag-beer ka tabi. Kana bersama gina pa dong. Ara gina pa dong. Gala usa kahon bear ni mga gaon. Hindi na tamato eh. Hindi, adik tadi. Nanawag na. Nagyaw-yaw na mga gaon kay di ko ta doon. Karon pa mo kita gagawan ba nangatag ka man nangayo rapod ang. Tiktaro na. Lala, lechon na gano. Kapao ganis baby oh. Lah, lagsa mo all po si baby. Oh, may iting lagi. Wa kita kadang silig eh. Mga gaon, eating na di na ba? Mga gaon, eating na. Di pundok ni bibing lechon, klaro kayo. Di pundok lagi. Munay, good boy. Good job ah. Nay pagkaon. Sugat dito ba? Yap. Alam ka na kung sugat. Rabuan ka ng bibig tubig. Parang ka na. Mga gaon, eating na. Lah, bago na mo na ba? Asa ba itong lechon niya eh? Man naman. Ilista. Mga gaon, manyok na po. Kaon mo, kaon ta. Bago rabot. Oh. Og shoutout lang ko ni Aledon family from San Nicolas, Lonas, Carcar City, Cebu. Mami Angel Gabotero from Taguig City. Happy Trail. Edison Mamuntawan from Panabo City. Elenji Rodriguez from Panacan, Davao City. Angelo Lariosa, Alji Palikte, Brisdon Bahayanan, shout out! Shout out kong Kevin Joseph Barber, Wins Motovlog, King Arnold Derio Barion, shout out! Shout out ni Romeo Ramis og ni Marvin, Ronald Raymar og ni Marjorie from Manila og ni Real Pasinio
og ni Alpi Silma, shout out. Og shoutout lang ko ni Kevin Saturde, Ram Arabes, Jumar Magdaong, Fritzell Langkuyan, og ni Kyle, Joseph Rindel, Insik Guatoro, shoutout. Shout out kang Muning Ferris from Lapu-Lapu City, Warren Soquano from Bacolod, Lanao del Norte, Genevieve Capin Baya from Zamboanga, Sibugay and Tagasilay, Zamboanga City, John Lantay from Panacan, Davao City. Belated happy birthdays to Jason Macolov from Cagayan de Oro City, Jumar Magdaong from Danlog, Pilar, Sorsogon, Dave Lop of Buntok, Southern Leyte, Nestor Sino, Curasa family from Asturias, Cebu, Lamak Boys from Maigo, Lanao del Norte, Pusidyo family from Pangasinan, o kang Christopher Gutang from Santa Misa, Manila. Shoutout! Sawa pa mo shoutout ya, comment lang mo gotro. Wow! Basta og shoutout lang ko sa mga bata, si Franco, Madi, si Brixie, si Franco, si Simon og si Atang. Shoutout.